Ano yung pangalan ba? Kaon ba ni mo? Pre. Uya niya papa pre, mga isog kay pre oh. Ngadto ka mo diri nagbinastos ba? Nah, sugam na si papa ni. Apay kuya ganiyot, takuan kayo. Pre, pasya ta pre. Lain pod kay magpakulata ta diri na pasya ta pre. Maapsan tang uron. Mapususan ta mo ani yun. Let's go. Dali-dali masih pareho na tindahan na. Sa kanila kanto dia? Yung idol nagbantay. Uy, tira, palit off. Uy, yun si ato. Ami nga na may red doors. Pila ka buok. Ako ni San Miguel. Gusto mo dyan paliton ito, mama? Gusto mo dyan yung paliton? San Miguel o Red Horse? Kana iugo pa no, kung saan yung ilim nun diha. Pre, ay gusto mo kadri pre. Oy pre. Ay, bantaw ra kay ganahan kay kamo palit diri kay mga wala pa mga chika diri pre. Dali no, ay sa palata ba? Na, mao ding ganahan kay mo palit diri sa tindahan pre. Nade kay gihipay-pian diri. Ba mo ba? Ang gata. Gusto mo dyan, mag-story mo dira o mamalit mo? Oy pre, unsa daw mo paliton pre? Ako yung pangutan niya ba? Single pa ka. Natanawa lagi, jamming na jud kay diri pre. Magaling kang kupal ka. Sumbo, tamang kuya, papa, be. Gid, pagpumura ng soft drinks ha. Kaya wala yung soft drinks. Oo pa, mag-inom pa ganita. Ya, pa. Nayan po sa tindahan, nagbinastos na po. Oy, nato ng tindahan nagbinastos. Ay, gibastos, di mo na. Karang na nakadugay na bukas mo bag. Ano? Ay, nas, papa. Nak, gusto ka natin ginastos ka. Dilaw jud na ron. Ano yung pangalan ba? Kaon ba ni mo? Pre. Uya niya papa pre, mga isog kay pre oh. Ngadto ka mo diri nagbinastos ba? Nah, sugam na si papa ni. Apay kuya ganiyot, takuan kayo. Pre, pasya ta pre. Lain pod kay magpakulata ta diri na pasya ta pre. Maapsan tang uron. Mapususan ta mo ani yun. Let's go. Hindi mo nanagan sa baglutan ha. Magtuo mo din mo na mo makitan ha. Suga to eh. Gati ni, pare nadamay ko sa kabuang mo. Pa, nara na diri mama. Tago ra niyo. Kung ako palingan chika pero pangitas mo na yung amahan. Asa na katutagol pa rin ba? Nak, pakita na din nak. Nara gila niya. No. Suk. Kaya pakita ko na ko na diri. Para naman siya sa ulan no? Aliyo siguro kong gamay para di ko masakpan. Asa na ka to si pare ron? Gidabay-dabay jud ko sa trabaho ba?